Pangunuman, giluwas ka niya, agasan na ito si Agib, agasan na dugo, hindi na ito buhato ng inang paghandog. Tapusang panihapod, mao ang pagtukod niya ni Ining Santos ng Misa. Kani ato o karo, katuling o nilapon ng pamili, at di mo kalimutan. Sunod, ang Santos ng Misa. Sunod ka na dugay-dugay Agib. Kini Santos ng Misa, usa man ni ka rason nga pinding na tunggi nga naman nga sa akong panalit sa syudad, kada oras yun ay Santos ng Misa. O niya, ang kuntin po ana, pareha rin hapon. Uy, kalahian, uy, nausap. Nasa mga Domingo, maaari hapon. Wala ba malaton, ginawa na gurur ko, no? O, di ba? Okay, tara, sunod. Ang Santos ng Misa, mao ang halad ni Kristo sa bayhon sa pan ug bino. Nagisugo niya nga ipasugli sa iyang mga matuod nga mga pare aron sa paghandong sa iyang kamatayon ug aron magpabilin siya kanato. Sa katapusang panihapon mao ang pagtukod niya ni Ining Santos nga Misa. Sa katapusang panihapon mao ang pagtukod niya ni Ining Santos nga Misa. Mao na nga pagbuhat sa Katoliko. Kaya ang batiko sa uban sige nga balik-balik. Sige ka, kada oras ka misa, nga sige ng pino, nangahubog lang ko, no? Okay, sige ka, sige kuan. Nga ka niya siya, ipasugli, subok kayo sa Diyos. Sino ka, ipasugli, yun. Nga, ako na yung i-insert ko sa karong adlaw mo ika mil, sa pag-inisaya ni, 1,989 katuig ang simbahan Katoliko. Karong adlaw yun, birthday maron, simbahan Katoliko, Pentecost Sunday. Mabutan ang topic ron, atong daliyon. O gikupta niya ang pan, o nipasalamat, o gipikas-pikas niya nga nag-ingon, kini, mao ang akong lawas, nagihatag alang ka ninyo. Buhatan ninyo kini, alang sa paghandong ka nako. Lucas 22, versikulo 19, nato sa 20. So kanisya, pagkaswerte na itong mga Katoliko, no? Kita ba yung nakatuman, ani? Sa UCCP, sa Born Again, o sa Seventh-day Adventist, nakatuman ba sila, ani? O wala sila katuman, ani mo na yan, katuman tayan. Hindi kita padala nila, kung kaya wala sila katuman, ani? Ano sa paghandong? Kana po, nagpakiloy tao siya, buhata yung tao ninyo kini, kung sa ato pang termino karon, buhata yung tao ninyo kini, ano sa paghandong kana po, nagpakiloy tao ng Ginoo. Ya, kita usahay. May unsitang kita, kaya afirman ko, usahay gani, gamer gani taliksik, kita usahay simbah. Yung gani ang Ginoo ko nga, buhata yung tao ninyo kini, kung sa ato pang termino karon, nagpakiloy tao ng Ginoo, ganuman, giluwas ka niya, agasan na ito si Agib, agasan na ito dugo, hindi na ito buhato ng inang paghandog. Paghandog siyang kamatayon man ang Santos ng Misa. Ang ustiya dili simbolo sa lawas ni Kristo, kundili, human sa consecration, tinuod o literal kini nga lawas ng dugo ni Kristo. Ito, no? Ustiya, sabi na, katuro man ang himos na madre nga harina ba? Cornstarch. Tinuod. Tungod kay siya mismo ni Ingon, kini mao ang akong lawas. Wala gid siya niingon nga simbolo. O kana tinuod yun nga lawas ni Kristo. Kay walay pulong ang Diyos nga mapakyas. Tinuod lang may pulong ang Diyos nga mapakyas? Tinuod yun. I-tignot ninyo na. Lucas 1:37. Mabasa na diha. Nga wala gid pulong sa Ginoo nga mapakyas. So kana may pulong sa Ginoo nga mapakyas, tinuod yun. Kaya pinaagin ni Iningpan, mahimo yun. Lawas yun ni Kristo. O lawas yun ni Kristo. Pagkaswerte na itong mga Katoliko. Nakakaunta sa lawas ni Kristo. Kita may nakaambit. Way laing relihiyon, kinsa man relihiyon na kada adlaw, kada Domingo, nagpikas-pikas ang pagsumala sa ginuwat sa mga apostolis. Ang mga laing relihiyon, isko tarniha, dili wala tayo nagsaway kanila. Ang mga laing relihiyon, kada Domingo, naghinilakay ang tao, isa-isa sa lang gamot. O ato na masiya sa mga apostolis, asa na ito na nabasa, na si San Pedro, galokso-lokso dito ka siya. Wala kung dili sa ilang panagpikog, sa buhat bandaan, buhat, 20, versikulo 7, ang tanan ng mga ilahang kalihukan sa unang panahon, naagin ang pagpikas-pikas sa pan, kay pagpaambit sa lawas ni Kristo, kay siya mismo nga kining pan o iyang lawas, huwag itinigid na siya yung nga literal, haka ng dili, dili nga, ano mo ba ang kuwan-kuwan? Na-zoom. Na
sumna. Sunod. Busa kung simbolo pa lang ang atong ikalawat, o dili tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo, dili unta moingon sa San Pablo. Sa unang Korinto 11 bersikulo 27, dili unta moingon sa San Pablo ang mukaon sa pan kon bino sa paagi nga dili angay. Kan dili angay ba? Ang mukaon sa pan og bino nga dili angay, dili takos. Kana bang dili takos ba tungod makasala? Nakas pagkasad-on sa lawas ug dugo ni Kristo, dako ang sala ug kanang mukalawat ang kita salaan. Oh, mo bitaw nga gi-practice sa ato ang simbahan Katoliko nga kada tuig kita mag-umpisa. Kada tuig kita mag-umpisa. Kay tungod kay kada adlaw o kada semana naputan nga lawat. Ya kay kung makapangalawat ang isampol anang adlaw karon. Na kay kanang tugi nga nakabungat kag mga pulong nga dili maayo. Ya pagkaugma nga lawat ka, nagkapasipala ka sa lawas sa dugo ni Kristo na gyud. Unang Korinto 11 bersikulo 27 ngadto sa 28. So tinuod yung nalawas, kundi pag tinuod, dili yung tangayon sa Pablo ana, nga ang mukalawat sa pan o bino, na dili angay, pagdili tapos, pagkasadoon, tapos kayong sala. Sunod, atong dalion. O kung kining maong ustia, kung pan nga kung sagrado, mabalhin man, nato sa lawas ni Kristo, so buhi kayo ang lawas. O sa anaan ang usap diha, ang dugo, kay buhi man ang maong lawas. Ako mao ang buhi nga pan, nga nanaugikan sa langit. Bisan kinsa nga mukaon ni ining pan mabuhi sa gihapon. So nimbot kayo. Suwerte kayo ta mga Katoliko. Ya ato mga Protestante. Tota. Oh, suwerte kayo sa mga Katoliko. Juan 6 bersikulo 51. Ato na kuan sukod karon pud ita magbasa-basa Biblia. Akita ta iya nya ita magbasa-basa. Sunod, kini pagtuuhan nga ang pan ug bino tapos sa konsentrasyon mabalhin sa pagkalawas ug dugo ni Kristo, gipaila usab kini sa labing karaan ng mga Kristohanon. Gikan pa sa tuig 150 AD. Kasi matingala mo ni AD, ano din ni? Okay. Year of the Lord. Oh, 150 pa. Tinanugaya, gikan pa kini adto. Miingon, ang mga Kristiyanos mikalawat dili sama sa pan sa kinaiya. Kung sumis pan sa kinaiya, tagikan sa bikiri pa. Ilunggan. Tama kayo, pan ang kinaiya. O ilingnon sa kinaiya, kung dili sa gitudlo ka na ito nga mao ang lawas ug dugo ni Kristo. O na siya, dili gina sa pan sa kinaiya ang katong itong ganito sa bikiri. Kung ang pan, ang bino, dili ko na bino ang katong tanduay. Kung dili kayo, ano na siya, katong ng mumpo do yung ikon sa lahan. Yan, kasi matingala mo nga ano nga, yung pan, lawas ug dugo ang ikalawat. Ustiyas naman lagi, ang ikalawat, wala may bino, as magdugoan na. Wa mo mo tawag mo tingala na. Tungod kay buhi man. So na di buhi mo loko. Na na diha nga ang bino. Ano? Ato na tas kumpisan. Di po tas kumpisan ulay mo tana na. Ulay mga pangutana nga ang lain relihiyon ngano man wala dapat sana kaambit sa lawas sa Kristo. O di na. Para ra punish kanang okay. Kay ngano man nga ang giingon man diha nga ipakaon ang iyahang lawas o ipainom ang iyang dugo kay ang mukaon sa kong lawas ngayon sa akong dugo magkabatol kinibang may katapusan niya sa misa lagi nga nung upan may ihatag sa pari imong tapa imong itong bino nana siya ikuan nana siya tubag anak nana siya tubag anak. Sa panahon sa mga apostoles sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 7 o Buhat 2 bersikulo 36 sa ilahang pagpikas-pikas dito atong taima walay dili apostoles nga sagol. Unya pagkonsekret nila sa pan ug bino kanug bino pagkonsekret sa mga apostoles nahimong lawas ni Kristo nga buhi. So buhi naman buhi na ang lawas man ni Kristo buhi na siya. So ikalawat nato nanay dugo. Nagpasabot ka na ang buhi, nanay dugo. Kasi marong buhi, may dugo. Delikado. O, diba? Nanay si dugo. Ni Kristo.